Kay actually Idol Boy daghang galipay human nga makita nila pagbalik kining sikat nga showbiz personality, sikat nga TV host, actress kani adto Idol Boy pero karon nag-focus man ni siya sa iyahang pagpadayon nga pagpaalim sa iyahang autoimmune disease mga idol. Unya human ni adto nga taas nga break sa showbiz Idol Boy kay syempre nagpatambali siya dito gawas sa nasod labi na nga medyo complicated iyahang sakit. It's a rare autoimmune disease Idol Boy. So gaya na niyo nakita ang DMK no? Yes, oo. Since, pero wala lagi siya sa Pilipinas, Mikey. Karon niya nabalik na siya. Nabalik na siya. Oo, mao ni niya nalipay daga mga fans ug supporters sa maong sikat nga showbiz personality ang nagmapasalamaton nga nakita nila pagbalik nga healthy pud ang maong showbiz personality Idol Boyki taliwa sa grabing kombate niini sa maong sakit nga in fact Idol Boyki life threatening pagani ang kondisyon niini pero mao lagi na nabalik na kini siya sa usa ka dakong event mga idol ngadto sa Makati sa People Asia Event Awards Night to siya Idol Boyki di naghatag kinig mga pasidungog sa mga artists og lakip na mga fashion designers ug ang giadto aning maong actress Idol Boyki is iyang pagsuporta sa sikat nga fashion designer nga si Michael Leyva Idol Boyki wanay lain pa ang sikat nga showbiz personality tama ka Boyki Game ka na ba? nga si Chris Aquino. Maglantaw ta sa iyang panagway mas danag siya Idol Boyki. Ang last na to nga mga balita kabahin na niya nga nag-update man to siya sa social media. Wala na siya mga gitunong may patches. king nga mopakita siya kay Panahon EDSA selection? EDSA. Ay, sa EDSA. Basig ba? Pasin pa di ay no. Kasi syempre dako sad baya sila in town o kanabang ang iyang pamilya very influential sa Idol Boyki. Kung magisgutan ni atong mauna ka sa ulugan. Influential di ay. Oo, influential. Former biya nga yung mama, former nga kanang pero mauna finally she is back unya sumapaga ni Idol Boyki na po siya special program pod sa TV. Oo. Ang ako lagi hangyo ba kanang uban gani nga grabe makadaog sa way ni Chris or kanang ganing murag halos itunglo or kanang gusto nga patyon ayaw mo ana oy. Pero bitaw makabasa ko ana sa online Mikey kanang mo comment sila under sa kang Chris nga mga. Amo dito nakahilak ka the other day. Almost. Pero di man gud maayo kay kana bang di man gid sa tanan no nga imong ganahan kaniniya pero at least you do not harm no nga if you have nothing good to say don't say it. Exactly. Diba? So kana wala lang. siya dara basta again malipayon ang tanan nga nabalik na ni Si Bogart malipayon ba ka ha? Ambot lang ka ha. Pero muna, again, we are all happy nga kana bitaw maghisgot tag life-threatening condition mga Idol Boy kilaliman ka atuha sa lasa to balita murag gatuutang mauna magid siguro ni kay parte gyud lisura siyang kahimtang parte ang pagdaot unya sakit kaayo ang iyahang magi-undergo nga mga operations sa Idol Boy mga injections, mga isog nga mga tambal nga resulta pa gani nga makuyapan si Idol Boy tungod sa grabe gyud kay isog nga mga tambal unya napay mga first time nga gi-operate sa iyaha kay tungod sa career siyang autoimmune disease but mauna she is back and she is kanang looking healthy Idol Boy at least healthier than before nga kahimtang so mauna siya nga tong ayaw pambaritang show